Hello mga kabahakhak, mayong buntag ug welcome sa atong vlog sa atong channel. Bag-ong adlaw sa kinabuhi ug bag-o na sab nga kini nga vlog nga atong pagabuhaton alang sa inadlaw-adlaw natong pagpamalandong sa kinabuhi, no? Kabahin sulod sa atong pamilya. Nga unsa man yun ang importante, pinaka-importante nantong masayran sa atong kinabuhi, batok o ngadto sa ato ang pagdako, no? Yun sa kita pagpadako sa atong mga ginikanan kaniadto hangtod karon, hangtod nga nangawala ang atong mga ginikanan. Aduna kita yung mga pangutana nga angay natong ipangutana din sa atong vlog karon aron makuhaan usab kinig pagtulunan ngadto sa uban ug makahatag usab kita og mga pagtulunan ngadto sa uban. Pinaagi ni mga pangutana ni Bahakhak TV dinhi sa atong channel. Hinaot nga inyong i-share kining maong vlog, kining video aron mapalapnag ngadto sa uban, aron ato sab kining ikapaambit ngadto sa uban diin na hikatulog ang ilahang mga paglaom sa ilang kinabuhi, no? Labi na gyud sa mga inahan karong mga panahon na. Una natong mga pangutana mga kabahakhak. Ang pagpadako sa atong ginikanan o sa atong inahan o sa atong amahan, pwede ba kini natong bayaran og dakong salapi? Mao kini ang mga pangutana nga tangag og dakong ganti kun kini matubag ngadto sa uban. Kung kinsa man ang makatubag niini, please comment down below para atong mahibal-an kung unsa ang inyong mga opinion alang niining mga pangutana. No, pwede ba bayaran nato og dakong salapi ang kahago ug pagsakripisyo sa atong mga ginikanan sa ilang pagpadako nga ni kanato? Mabayran ba ug kwarta ang gugma sa atong ginikanan nga ni kanato? Kung kana adunay tawo nga makatubag nga pwedeng bayaran ang gugma sa atong ginikanan nganhi kanato sa ilang pagpadako nganhi kanato, please comment down below. Mabayran ba og daghang salapi ang pag-atiman sa atong mga ginikanan sa pag-amuma sa panahon sa kalisdanan sa atong kinabuhi samtang kita ilang gimatuto gikan sa sabakan sa inahan hangtod sa pagawas hangtod nga ilatang gibistihan? Igo bang ikabayad ang salapi sa maong pagsakripisyo ug paghago sa atong mga ginikanan aron lang kita mabuhi ug mapurmang tao? Tungod kay pinaagi sa ilang mga kamot, pinaagi sa ilang mga singot ug mga kusog, nahimugso kita ug nahimo kitang kusganon karong panahon na. Angay ba nato kining bayran og salapi? Angay ba kini natong hatagan og bugti nga salapi? O angay ba nato kining talikdan nga maong mga pangutana sa kinabuhi nato mga kabahakhak? Kung kinsa man ang adunay mga kasayuran ug igong makatubag niini, please comment down below. Kay atong i-review ang inyong mga comment aron ato sab kining mapamalandungan ug mahatagan nato og diskusyon sa sunod natong vlog. Kinahanglan pa ba nga mubalos kita sa atong mga ginikanan? Kung kinsa man ang mga adunay mga anak karon or nahimo ng mga ginikanan, please comment down below kung angay ba kitang mubalos niining maong mga nagpungasi nga pangutana ni Bahakhak dinhi sa atong channel, no? Angay ba kitang mubalos sa unsa may mga kahago sa atong mga ginikanan? Okay, ang tanan nga mga pangutana mga kabahakhak atong tubagon. Unang pangutana mga kabahakhak, mabayran ba og igong salapi ang gugma sa atong ginikanan? Akong tubag mga kabahakhak ingon ini. Para sa akong kinabuhi, dili gyud kabayran og kwarta ang pagmahal ug pag-amuma, pagpangga sa atong ginikanan, sa atong kinabuhi. Kay sa siya gikan pa lang sa iyahang sabakan o sinapupunan sa atong inahan, dili gyud kabayran og kwarta ang kahago ug pagsapnay niya sa atong kinabuhi samtang diha pa kita sulod sa iyang sabakan. Tungod kay ang gugma sa atong inahan wala kini igong presyo. Dili ka presyuhan ang iyang pagmahal nganhi kanato.
So, bot pasabot, puwerteng dakuah ang pagmahal sa atong inahan. So, kung wala man kiniigong ikabayad o ikatugbang nga salapi ang maong pagmahal sa atong inahan, ang pangandoy na lang sa atong inahan, alang kanato mawang paghatag ug maayong pag-amuma kung moabot ang panahon nga sila anaa na saktong pangidaron nga dili na sila makalihok pagtarong tungod sa ilang pangidaron. Mao lamang kini ang panahon nga kita makahatag og yutay nga balos sa ilang pagmatuto kanato. Apan dili kini balos tungod kay obligasyon kanatong mga anak nga maghatag kita og maayong kahimtang sa atong ginikanan kung moabot na sila sa punto sa ilang pangidaron. So mao kini ang una nagong tubag sa unang pangutana, mga kabahakhak. Ang ikaduhang pangutana, mabayran ba og daghang salapi ang pag-atiman? So kasangay-sangay ra sila sa mga maong tubag sa pangutana, sa unang pangutana. So para nako, walay igong salapi nga ikabayad ang paghago ug pag-atiman sa atong mga ginikanan nganhi kanato samtang kita anapas silang sabakan ug samtang kita gagmay pa sa ilang paghago kanato sa panahon sa kagabion nga kita nagkinahanglan og pagkaon. Wala kini igong bayad nga makatumbas niini tungod kay grabe ang pagsakripisyo nila nganhi kanato. Although wala man kita nangandoy nga ipanganak nining kalibutana, sila man ang atong mga ginikanan ang nangandoy kanato. Apan dili usab kini makatarunganon nga ato na lang silang talikdan kay sila dili naman makakaya. Kay sila nga tigulang naman, dili kini pwede nga kitang mga anak mutaliwa na lang or mubiya na lang adto kanila nga daw walay nahitabo. Tungod kay obligasyon natong mga anak sa paghatag og maayong kahimtang sa atong mga ginikanan kung sila ana-ana sa insaktong pangidaron. Amumahon panggaon nato atong mga ginikanan aron ato sab nga maipabati ngadto kanila ang init nga pagmahal nga diin matagamtaman usab nila nga nagbunga ang ilang mga kahago sa ilang pag-atiman nganhi kanato hangtod na dako kita ug sila natigulang ug nakatagamtam sila mga gakus ug pagpangga gikan kanatong mga anak. Ikatulong mga pangutana, kinahanglan pa ba nga mobalos ta sa atong mga ginikanan? So para nako, dili angayan nga mobalos, no? Tungod kay ako nahimo naman akong sa kaginikanan karon. Tungod kay na ako yung mga anak. Para sa akong kinabuhi sa tubag sa maong pangutana, wala ko nangandoy nga makaanak or maaduna ako'y anak nga mahimong padakon aron lamang ako ilang balusan. Tungod kay wala ka na naghisgot sa pagtubang nato sa altar sa kaminyoon nga panganak kamo aron balusan kamo sa inyong mga anak samtang sila mudako na. Anak sila tungod kay atong mahalon ug atong panggaon aron ingon ini nga pamaagi makatagamtam sila paghigugma gikan sa ilang mga ginikanan. Ug kita usab nga mga ginikanan dili na lang usab kita paabot nga kita balusan sa atong mga anak tungod kay wala sila nangandoy ay pagkatao ning kalibutana aron himuon nga mobalo sila nganhi kanato. So ingon ni ana ang mga tubag sa maong mga pangutana mga kabahakhak. Mao kini ang mga tubag sa maong mga pangutana mga kabahakhak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Palihog sa pag-share, pag-like ug i-subscribe ang akong channel aron daghan ang makadungog ug makakita sa mong impormasyon. Kini si Bahakhak TV nagayon kaninyo nga sa kanunay ang tao nga manggialamon magakaplag ng gasa ngayong gikinanglan sa matag adlaw. Bahakhak TV nagaingon, bye-bye, sunod na tong panagkita.